GD. Ha? So GD ni mo. GD? Knock. Who's there? GD. GD who? And I was like, JD, oh! Knock. Who's there? GD who? Di ba man nakatungkwa ni Regine Velasquez si GD Alcacel? Okay. Ako si Tintin! Gusto pakita ng Tintin! Pakita ng Tintin mo! Isa, gusto mo Inyo dua dapat. Ikaw mag-good. Oy, Mayor! Una man mo. Turin ko. Ay, Mayor! Start lang, bro. Nakakuntin! Tro. Pero, igna na, igna pang islikan. Mayor, nakoy content kaya ako isum. Mayor! Nakoy kuntin! Ano? Pag wala pag nga Mayor, dili katong unsaman. Ay, Mayor, unsaman. Naka-content. Yun. Okay, may goal. Dili. Kita doon magkabay ka, bro. Okay. Okay, Tayo mo na isa lang. Saan pagsunod sa akong SD card? Okay, SD card. Nato lang gamiton. Hindi ba? Bugong ikaw mga pan-corrupt. Kaya mo niya ako testin. Okay. Unya na, mag-ano sa tama, Mayor. Scripted kaya. Oh, as is. Sige, game. Mayor! Saman! Nakoy kuntin! Yun! Unsa man na? Kita ka na eh. Nakita rin ako dito. One. Ina sama. Ay, Ay, saan gago. lang Ako na Okay lang. so. Nakurap ang card. Eh, sabi lang, nakurap Unsa gitawag atong mukha ng exposure gani? Kalitrag. puti. Ha? Oh, ay katong mura siyang ma-error na itong. Basta katong masobran sa exposure wa. Nice, maputo lang. Puti sa tanan. Katugong basta oy, mo na to. Basta. Basta Maputi lang. Uy, gago. Sige na. Ay, wala na ako. Oh. Oh, naan sa tadali. Uy, naman. Sa content ni mo ron. What's na sa content ni mo ron? Ang akong content kay buang na ko nakita dito kaganina. Naon sa? Kuhan na kay katong SD card ba? Asa lang mo sa istorya. Isa mo kasama ko maingon. Abot lang niya. Pag mga siya, unsay content, isa lang. Sige. Balik sa one. Betul na. Ay, Grabe ka scripted. Gabi scripted. Pagkat-kat niya. Asa sige ka. Bukan niya. Uy, akag gikan uy. Gagi gipablatter ka na mo sa pulis. Kay wala ka nakita. Monday. Papa na mo. Oh, yeb na sila. Kistawi. Sana all. Uy. Yawa kay gadget pa. Kita to aja kita aja. Ko di yawa. Ha? Tuyo ko dagay na yung amo. Ganina, nakabantay ko sa'yo ganina. Nagtungo mo sa kanya, nagtungo. Wala kita Agay. nag-eye contact sila Malaki pero ay. ang gamit. Malaki. Agay, lahi ra gid ng trip ba. Ay, ka mo sa akin, nakita ko blood. Tapos, Kita dili ko nang ay bundok ano? Bakit sa dam ibag lagi? scam. Nay ko na ba? May mga paraphernalia ba? Okay. Dayo kay ginabtan dito, gituyok ka. Gani yati. Kaninga ba government warning? Mo na murag duda ko na nga bagid Ano bay. ko train lines? Asa sa train line lapasan. Yaw ko. Pasang di bugo-bugo. Kaya reklamo pa tayo ron. Sumbag pa lang kanimo. Number 1 galing mamira sa global. Sumbag ato ito. Ano ba tabalubol gani? Baba agusan. Di ba pag street nimo? Ana, likulan ka. Aga. Uy, di ba mo ning may COVID? Ano ba? Ay, may bitaw ka mo edit. Hoy, shout out oh. Bata sa likod. Oh, bangun sa dayo pangalan dong. Si pangalan nimo? Kapitan Dodo. Ape sabi. Hoy, ape sa ni Mayor be. Ape sa ni Mayor. Naulaw. Ape sabi. Kapitan Dudong. Spider-Man dong. Diba? Spider-Man. 50k gigapon di ay. Siligan sa ato sangki. Ay, siligan pa man.
Manila aquarium. Ah, sa ko na fish pan. Kada kay isda boy. Gani oh, ang isda oh. Grabe boy. Asa imo na? Oh, dong ba? Ito. Asa? Ito, agisibigan naman ng isda. Di ba mo ni katong salad? Katong gaynon nila sa una. Kabantay ko man. Salad ah! Init pa! Ano init ang salad nga no init. Salad! Tiyo, weird gani. Okay. Ala init gid ay. Salad ah! Init pa! Actually, Oy, hello. Actually, Wait lang. Nanapon ng bayot to. Nanapon ning animal actually. Sige. Actually. Spell actually. E, I Alalala. I love you. Sige. actually, ang salad. Ano to? Ayo, tara. Oh. I-change natin ang topic. Atubang. Tabang. Sa unang panahon, wala pa na mga dessert. Oh, sa una. Ang uso sa unang Ay, ito. Take to. Sa unang panahon. Okay, sa unang panahon. Wait, gamit pag energy ang sa unang panahon. Sa unang panahon? Gagi sa tarong ha, bayot kay sa unang kanang ano ba? Johnny Boy. Oo naman ako. Okay. Sa unang panahon, wala pa na salad. Unsa man? Amot lang, wala ka balos yung unsa. Tubag ka saya. Ako yung mukha niya. Oh, take two. Sige. Sa unang panahon, yun. Ano din? Yun ima. Sa unang panahon, Yun! Oh, sa unang panahon. actually, wala pa na mga dessert. Oh. Naa pa. Salad init pa. Yes, sir. Aanam na sila. Diba? Magkasal na sila. Oh. Magkasal. Para saan? Here's your wedding. Eat your dessert. Wala. You eat your bread. Eat your bread. Eat your bread. Eat your dessert. Ana. Eat your dessert. Tapi kasi butang. Tapi kasi baka mo. Eat your dessert, my flowers. Gagi. Sa unang panahon, Yeah! Okay, yun. kining salad, Unsa man? buko ni... Karon. Karon, unsan na siya? Salad siya. Nga. Init siya. Hawiri gani. Hawiri. No? Ka. Tapos. Mga sila nga, kano sa kalas interview. Oh, lain ang pwede ka ng skit na mo na. Kailangan ka na mag-skit sa anak. Kanakuan. Skitsa? Skits to ba? Kami to. Para. Tagaan ba ka nila kuan ka ng bakante ba nga kanisya imo ning adlaw. Oh. Ay mo adlaw sa pagpahuli. Adlaw sa pagpahuway. Ipatigbak naman ay kanila long. Ayaw, pilay, gatay. Basta i-invite ka nila, sugot ba kay papahulay naman nila nila yawa man ang papahulay. Last na ba daw guys? Interview guys. Bata. Bata. Oh, bata. Kabala mo yung magbata. 19 years old. Martin, bakit niya? Interview ko niya, wala mo kay kwarta. Gusto niya pabalik ang cellphone ako. Balik lang ang cellphone niya. Punta na ang kumpanya. Ano yung bala ko? Ang kumpanya. Front row. Ala, basin front blue job to. As in na nagdang front row. Yan ay gawin. Ibabalik ang cellphone niya, ibalik mo. Buloy yan. Ano naman. Wala ko gamiton. Lagi. Mana la office nila? Ano la office dia? Ano siya? Unsa man nakuha dia? Wala. Siguro kung sa kanaog. Wala kayo pa snack. Wala po. Gaba na nimo. Asa mo tumulong? Dito tumulong sa. Si Chopape o si Manyanyo. Wala sama si Manyanyo sa pati. Si Chopape. Dahil ang style magkuhan. Okay. Nag-upan sila upan. Oh, tapos. Tapos tayo sila. Diyan ko kayo na. Alam mo bakit? Bakit? Pit mo may racket. Abi na ko, pet mo may sprocket. Si boss the Barok, si Barok. Bugas-bugas ato bro. Resort. Kani. Dili ba ang lugar ba kay Manito? Kana namoy ba? Observe ko, hindi na ako ang ilang...
Na-observe na ko ang ilang tubig din nga. Very clear. Murag gikan siya sa nature. Nature spring. Pwede gito siya. Mo no experiment for the COVID-19 cure. Yawa. Wala ba ka ng mga ligo ta ba? Oh, kid. Karong dayon? Maligo ka sa resort. Amo. Makanhan. Kanon? Amo ni siya. Kid. Amo ni siya. Mo ni sa resort lang mo diri. Amo ni. Andito kami niyo. Ano kayo maligo, boy? Gusto ko maligo. Ito one, shoot. Sa yun. Wala, muntad na siya. Ano na siya? Muntad mo ka. Muna na muntad. Baklay dayon ba? Muntad. Baklay din. Muntad. Oh, muntad mo ka na. Muntad siya. 50k, 50k, 50k. Bayor! Sa. Nakoy content! Baba dito. Off. Kasi content ni mo. Subo rin ako dito. Sabaan mo dito. So dito na lang tamag ano lugar, dito na tamag content. Adapit. Lapapit. Isud pug sagaw So maubos ka sa dito sulod. tamag content sa taas. Isud pug maubos ka sa taas. Dili tamag content diri. Dili. Ano mo? Kawas man eh, sa sulod mo ka. May Sa sulod, sa sulod tamag content. Oh, sa sulod. Dili gani sa gawas, sa sulod gani. Sa sulod, sa sulod. Sa sulod lagi. Sa sulod. Ay dulit ba kay? So musulod sa ata, ay tamag content. Sa taas. Sulod sa taya ta mo gawas. Sulod ta mo content. Taas. Dili ta mo saka sa ubos kay mo Sa saka manjud. sa taas. Asa di ka mo saka sa ubos? Kuya Inday, ikaw ba yan? Ang inyong mayo, yeah. Tagabuang ako inyong mayor. Mayor Dudong di ay Shabay, yeah. Hihi! Okay. Okay. What's this? Our dance cover, Mayor Dudong. What the fuck? I'm so Oh, guys, just tingnan niyo lang ang sayaw namin and what's up? watch out ninyo, watch out, watch